Oh, hi. Hi. Hi, hi, be. Asa ka pa dong, be? Nasa dagat. Asa ka pa dong, ma? Mga unto. Yes, come in. Blood. So, this is our first day, guys, for our road trip in South Cebu. So, karon kay first day na mo, mangaon sa mi diri sa Kandingan. So, karon guys, nami diri sa Carcar City Public Market kay kita mig lechon, kinalami ang lechon, dagan kay free taste. Basa ang store. Medyo na siya? Kami yung free taste, oh. Free taste? Kapinig pa sibo na. Sintos lechon. Free taste. Free taste, free taste. Kapinig palit na ganday. Ipaman midugay na abot. Kailan pa kapinanta mo pila? Ha? Lami dong? Pila lang? Lechon ng gapon. Ate, kapinig. Mga gapon, lechon ng gapon. Pila ka kilo? Come free taste? Pila ka kilo? Doha. Duha. Kapinig palit. Chuman, sure na dyan na? Asa mo dyan ka? O di pwede ka tilaw lang, hindi na ako pangkapalit. Hindi na kay taga-tilaw sa tanitan na. Mahurot niya og. Yan, dagan lami kaya ang ilang lechon. Gusto na makabukot ng tilawan, kaya naana man sila nga. Basta makatilaw daw ka sa kalechon, dili na daw ka makatilaw sa lain. Ay, nga din ang karkal day. Yan na sila nga. Hospitable kayo mga tao ba? Mga kondo. Stupid ba lang siya. Okay lang to. Lami ilang lechon, Jim. Very good. Kapag pinday. Thank you, Salamat. Asa tagikan deh. Ikan ni kuan karkar food. Sige nakitag ng palit nga lechon, baboy, puros kolesterol. Tagani man ako physical. Salamat. Padong moto may kuan, moto may Oslob kalang mga baby shark ba. Baby shark na. Namay sila inference good mo na. Nagduwa-duwa mi og sa baby shark og sa baby apa dako nga shark na may sa amo sa kanan kay makita na ba ta dito sa Kawasan Falls. Yes, we're going to south. So this is Kawasan, guys. Hello. Dong. Hey, what's up? My How are you today? This is our vlog. Asa may nasulti mo sa atong lakaron? It was awesome. Wow! Awesome! Oh my God! Ikaw daw, kasi masulti mo atong lakaron. Very awesome. Very awesome! Daghan kag white legs. Yeah. Ikaw daw, kasi mong panganday sa kinabuhi. Ha? Ito, mga yung mga revelasyon karon adlaw. Akong asawa eh. Ako uyuan. Oh. Kala mo na mong gyari na rin. Ano ba kala? Na so we're to be continue now. Muadto na may sa taas. Go. Okay. Dad. Go with your mother. Ooh. Let's go. Dad. Let's go. Hello. Ito sa second pose, guys. Level 2 did you jump, guys? Nice. Ito pa rin kanding ba? Ito pa rin Bisaya. Taas. Sumaan ka ro. Hi, Vic, hi. Hi. Kita kag chicks ganina. Dagan chicks. Yan sa magkani, hi. Hi. Saan pag hi? Anyo. Saan yan? Anyo. So, want to make Ginabatan Falls. I think last falls siguro for the day. And after, you will stay in Oslob.
naabot na mi sa among sa Whale Shark Restaurant and Bar. Tomorrow morning magtala mi og whale shark sa mga kamawalang mulangoy, moray gini malingaw. Makawangan mo din. It's chibog time. It's chibog time. Ano mo? It's chibog time. Pero siya. What the fuck? Egypt. So we're eating here at Sunrise 888. Whale Shark Restaurant. Whale Shark Restaurant siya. Whale Shark Restaurant siya. Pero ang mga menu, dili whale of shark. Like kanang ano man? Whale ba? Whale. Inspired by whale shark. Sponsored by Suka Pinakurat. Pinakurat na yan. Wala pa kami sud amaw na. Apil gina. Ako talaga pa no puso lang. Nana siya akong gagawa ko na ko talaga. Faggot nga kasil mo. No. Murag si nagbibog yung Daniela. Gani girl, nasan ka na? My wife. Oh my god. Hi Blood. Hi. Hi, what's your name? Dada mo otin ha. Akabi. Hindi mo kayo balik. Hindi na eh. At kami, sleepy na kayo ha. So, mag-withdraw sa mi guys kay wala may bills to pay sa mong Pizza Pedricos 4 pesos in a box. Stupid idiot. Urinate. Ano kaganapan sa mong kanon para activities na mo mga sir. Ayaw, snorkeling. Mo na mong gibuhat. Si Dong James nag-write sa mong mga name for tomorrow activity early in the morning. Tol, saan na tol? Kailangan para for better sleeping. Saan negosyo niyo mo itong? Pizza Pedricos. Pizza Pedricos for how much in the box? Gusto ko kung sale pero gusto ko free na yun. 6 digits na rin. 6 digits mga millions of money. Hindi pwede ma-discountan lang sa ng buwan eh. Kanang sa utok. Lagi. Yan eh. Magkakami bro. Mag-carried away sa mga emotions. Alay, nag-gawish ko. Hubog. Hindi ko hubog eh. Hubog. Hello ako. Hubog. So, good morning guys. This is our second day here in Oslob. We wake up at 4 AM. So, nag-abot me kung kanasaan ko anong sa among guide. And mag-whale watching me later. Here's some Largas. Vegas. Sayo pa sa buntag, daga na kay tao. James. Good morning, Oslob. Kaya nagpaabot mi og sunrise.
We're going home now, guys. No, videoan ka oh. Sige, istorya. Yan na. Sige na, istorya. Baka be. Be, si Papa yan. Ito wala ako kiyaway. Mga lang kapalit ni Vlad. Pag magkaon. Oh. Si Spider-Man. Si isa pa siya? Spider-Man. Kane? Ha? Kane? Thor? Thor, Jack. Oh. Nice. Kane? Tamawi ka. Kane si Black Black Widow. Widow. Jack. Kane? Spider-Man. Kane? Iron Man. Sino siya? Thor? Thor. Si to sa? Thor. Jack. Jack. Thor? Thor, Jack. Oh. Yay!